Nakasuway ba mo ani mga inday nga kaning bulad nga kanang pusit ug ang kining dilis mo ay gisuwa tapos among gihiparisan og ramen. Kay di ba pag mosulod-an tag mga ingin aning mga prito or mga inihaw ba nga mga buwat kinahanglan na gitay sabaw. Dati man gud ang akong kahiligan nga magsabaw ko sa mga ingon ani. Pero malunggay na may tanglad. Pero karon ramen among gipares kay wala man bimilay nakita oy pangmadalian na lang ba pero dili man ni permanente nga noodles ang amuang kuanon ni Paris kana lang giingon nila nga bitaw og kalisod na mga pecha de peligro na kinahanglan igawas na gito nimo imo nang kaunon ang mga wala nimo makaon permanente kay syempre mo ni pamalit gud sa ato ang mga di ba mag-groceries tayo na among gitay ingon ani ato gining kuan i-insert sa ato ang pamilihan ba kay mao ba ni atong ginagamit ginasod-an pag walang wala ta kinahanglan pud oy magsuwa ta ani panagsa dili man masama basta di lang adlaw-adlawon pero kining bulad og kining bulad nga pusit og kining dilis okay ra man adlaw-adlawon ba di man kay na parat good ang kinilang kuan ramen medyo lahi di gid pwede na perminato adlaw-adlawon kay lain mo guna sa atong kalusugan good unya kaon lang punta dinhi kay kinahanglan ba agid pod sa matag adlaw bisag wala ta atong pampalit nga mga nindot kay nga mga sudan ang importante nga natay sud sa atong tiyan mabusog ta dili ta magutman dili ta mapasmo ang naa mo atong kaonon dili nato pangitaon ang wala di ba